3 minutes, golden rooster. 3 minutes, golden rooster. Ano siya guys? Magpitik-pitik. Paboto ta guys. Minutes na siya guys. Ubos na? Ha? Ay, dagang nga. 3 minutes na. Ayun, nagpulo. Wap na. Nagkan ba kayo na eh? Kuha na yan eh. Ulit yung 650. Sige. Ano kayo mga? Laban na 2 minutes. Wala. Loloy. Tama na. Tugma ka na mahuman. Ayos ay. Kala mo nindot ay. Nice one.